everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, Liba. Unya gipapriso ka. Mamo gini mahitabo kun dunay pasanginlan nga ng lugos. Dakpon man na unya ipapriso. Ato ka muting kagulis prisuhan ana. Og di ka gusto nga mapriso ko? Mao ba? Dili. Nganon dili makaganahan nga mapriso ko? Kay Kay unsa? Lawsa. Ay, natural. Kay in love ka ko nimo. Oh, tinuod ka, Leila. In love ka nako. Kuan, ha? Kuan kanang murag in love, murag dili. Oh, pagklaro ra, Leila. Unsa man? Mao ra ba na gisulti nimo ni Bimbo? Nagtuo na gid siya nga in love ka nako, ha? Lisod yun ka problema, Leila. Buwa nga sabitan ako rin sunoy. Ano mo mas namisus akong utok, no? Ay, nagsimang. Ha? Sulti ko's tinuod. Unsa man? Ah? In love ka nako o dili? Yes or no ra ang tubag? No, yes. Oh, ha? Unsa no yes? No og yes, good. Klaruha ra na, Leila? No, kay wa ko kasuway nga ma-in love. O kung nun sa bation kung ma-in love. Mandi ko kasiguro. Yes, kay mo ni gitiktar sa kong utok. O gusto kang mahibaw kung in love bagid ka nako? Ha? Aw. Kinala may bawgyud ko. Aron, sa paglikay naman ako nimo. Oh, ganong likayan mo ko nimo? Ang abi, makabuang ra ba kuno na mahigugma? Maglukdo ra ba kuno kang sapatos ana kung mabuang na ka? Amawa gini mo, Laylay. Katawa lagi ka. Naghatag na ko kalipay nimo no, Rickson no. Gamay. Dako-dako alang sa buwi. Hoy, Layla. Kinahanglan barugan na nimo ha? Nga in love ka nako. So, ay di pa lagi ko sure kung in love ba ko nimo o dili. Aw, naibagi aron mahibaw ang gyud nato kung in love ba ka nako o dili. Sa tinud-anay nga pagbati. Unsaon man? I-testa ka. Ha? Imo ko i-test? Aw, mura day ko inag-eskwela. Nga mura pag na mag-agi testing. Natural. Unsa man? Ready na ka? Hala, uy. Ayaw una, uy. Kay ikulbaan mong koreksyon, uy. Unsa? Nganong gikulbaan man ka? Ambot lang. Nakisgot pa lang gani kang test. Ay, ikulbaan ako. Dali. Ha? Malingkod tang duha. Anha ta diha sa sofa. Pagtarong rago diha, Digoy. Usagoy na in love si Laila kang Rexon. Ay maulag ginay na sukan nila ni Venus o Bimbo. Mauday nga gibugno kanila. Mas kang paita mga tawhana. Ako may pahimong tanoy. Medyo may sakit. Aray. Asa? Sakit akong kutok-kutok nga naigo sa Uy. sundok ni Bimbo. Ha? Ambi. Dali ko no atong tanawon ko naon sa nang imong bunog asa dapit. Na diri sa kilid. Dire? May balhin dapit sa akong tiyan. Asa? Kini? Kana hilutag gamay. Paingon sa ubos. Abi ni mo. Paingon git sa ubos. Mahutol na ako ikumpisal ni mo. Kumpisal na sab. O sige, dali adigoy kay maputol na sab na. Dali Abi ni mo, ma'am, diri. Unsa Digoy? Ako ba, ma'am? Ngano lagi ka? Na ako'y kibati sa akong dughan, ma'am. Unsa lagi? Pagdali kay maputol na sab. Giatay na. Hoy, Dikoy! Giahak giningiw-ngiwa. Kasamok ba ni mo? Sa sunod nga manawag si Rexon nimo. Ing na nga patawagon gid sa nako. Kung dili siya gusto nga magubang nga kinabuhi. Venus.
Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Nagit siya! Nga dili ka ko musugot nga dili mahinayon ang among kasal. Kasabot ka? Kung gobon niya nga akong kinabuhi, gobon ko usab siya! Ngayon naman ang kinabuhi ni Direction, day. Ang imo ra may nagguba. Mga yabag mo! Oh, Chupe! Ay nagbalik, oy! Ay nagbalik! Oh, Marag nakatag-iyas pultahan. Pinalamba pa. Mayuntag, matunok tong maldita. Aron di na to makapangharas nato din himam. murag dako ang problema nga gimugna ni Rexon og Laila di ko. Unya na ka ng ilang problema, ma'am. Tiwason na ako ang akong pagkumpisal ni mo. Ay na lang, oy. Unya na lang na digoy. Guba akong mood. Mas kang malasa. Kinigyo si Venus, ngiw-ngiw nga dako, mo'y nakaingon din tanan. Oh, nagatubangay naman yung taglingkod. Kasi may itong buhaton. Ikaw ang dunay buhaton, Layla. O dili ako. Ako? Hala, oy. Samot ng gikulbaan ko na Rickson, oy. Kaya ako magkay dunay buhaton. Gusto mo ka kang mahibaw kung in love ba ka na ako o dili? Ay, o lagi. Unya, ang samay akong buhaton. Muhikap ka na ako. Ako? Muhikap ni mo? Oh, muhikap ka na ako. Di lang katingali ko, oy. Gusto mo ka kang mahibaw kung in love ba ka na ako? Oh, pero ano na mahikap-hikap? Kung asam sa kumuhikap ni mo? Mga parts akong lawas ang hikapon mo. Ay, di lang ko, oy. Binastos man na. Oh, sa ko binastos. Wa pa gani ko musulti kung asa ka hikap, bastos na. Unsam ka laylay. Ang imo hunahuna ang bastos. Oh, ha? Sige. Unya, asa man ko hikap. Ang una nimo hikapon, ang akong buhok sa ulo. Buhok sa o? Hingot Oh. anta ka? Imong sudlayon sa imong mga tudlo ang akong buhok. Paingon sa akong luyo. Ay, maora din akong buhaton. Oh, Sus, maura ni buhaton mo, Layla. Pero, samtang magsudlay ka sa akong buhok sa imong mga tudlo, paminawa ug maayo ang imong batihon. ay, sige. Unya, magsugod ako. Sige, barog diha. Og tindog diri sa ko atubangan. Ha? Senpahis ka, Layla. Iya kitigali ni giplano ang tanan hitabo na ko. Happy naman ang tako karon sa mong biyahe ni Rexon. Pero nausa naman hinoon eh. Ikaw naman hinoon akong kauban, Bimbo. Kung tinuod ba ni Nias kung una-una, di gyud ako mapasaylo si Rexon Venus. Mao na gyud unya ning higayon na nga magguba nga among kasuod. Dili mo ang ibasulong si Rexon. Katong imong laylang na buang. Klaro na lang kayo. Nagitintaling akong Rexon. Posible sab nga si Rexon ang nagplano sa tanan. Ug kana ang kinahanglang atong mahibawan. Sige na, Layla. Sudlayan na sa mong mga tudlo ang akong buhok. Ay, kuan man. Mura magkilok. Ha? Tagilok. Kuan, gilok akong gibati ba? Sige na, ikapa na nga akong buhok sa uho. Uliki, ayaw paglihok ha. Kay, Nganong miagikik mo ka diha? Ha? kuan, kahumok si mo buhok, oy. Sabay mo shampoo. Kadaghan ba ni mong pangutana, Layla? Una, nana. Sudlay na ko akong mga tudlo si mong buhok. Humuka gini mong buhok, oy, Rickson. Okay. Ang sunod ni mong hikapon, ang akong lips. Unsa? Ang imong lips? Oh, Ha? Kagilok, ana? unsa may gilok? Ha, Layla?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!